Gitubok sa General Santos City Police Office ang mga sospek sa sunod-sunod nga pagpamusil sa ilang area of responsibility. Sumala pa ni Police Major Jethro Dave Doligas, Station Commander sa Macar Police Station, nga aduna na sila'y mga ginasundan nga motibo sa maong mga pagpamusil kung asa may kalabutan sa droga o personal nga bangi ang hinungdan sa pagpamusil sa biktima nga si Mark Cesar Jocampo, 24 anyos, nga residente sa Acacia Subdivision, Barangay Labangal, alas 2:30 sa sayong kabuntagon. Samtang may kalabutan usab sa bangi sa pamilya ang motibo sa laing pagpamusil sa pamilya ni Gil Garcia Adayre, 25 anyos, Alhaura Adayre, 25 anyos, og menor de edad nga anak nila nga nahitabo sa Digos, Macar Road, Purok Mauswago National Highway, alas 6:45 sa gabi. Dugang pa ni Major Doligas nga natumbok nila ang mga sospek sa maong mga pagpamusil tungod sa CCTV nga nakuha og testimonya sa mga saksi sa maong panghitabo. Gipaniguro man usab sa maong opisyal nga himuon nilang tanan aron makabut sa mga biktima ang hustisya. Mga katropa, sakit bang imong lawas tungod sa outing og activities kaniadtong holiday season? Gamit na sa Santon Herbal Oil. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Cherish Leghid, ex-FM News.